and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Magtulog adlaw na nga na muli si Michael. Gibati na okay ngawa sila si Stella o tiya niya Hobita. Gitawagan ni Stella pag-usab si Emily. Gisusi og kinsa ang posible nga suod ni Michael nga iyang gidangpan. Kisabay amigo o amiga niya nga posible nga iyang gidangpan karon. Nakaila ka ba, ha, Emily? Dili man nahingami ko, tita. Moingon gani sila nga loner si Michael. Sobra na kahilumoy. Mao gani nga maglagot ko usahay. Maglagot sa akong mama niya kay burong ko no si Michael. Kung mao na hain day siya, tita. Hain ka si Michael. Ug unsa gani, i-report na mong tiyas ka pulisan. Kinabalakal sa mi. Sige iha, nagsusi lang sab ko nimo. Bye. Bye, tita. Kinuha ko. Sinita po ni Michael. Walang unta. Walang unta. Wa siya mahibaw kinsa mga suod ni Michael. Wa tiya. Loner manggod ko no si Michael. Hilumon kaayo. Burong ko no. Mo'y hinungdan nga dili gusto niya ang inahan ni Emily. Oh, kung sabi gusto niya. Kanang pagarpar kayo. Hambugero. Mao tingali. Kung mauna, nagkuhaan ka ron ng akong gusto sa inahan ni Emily. Lakton ka pagkasulti, wa na ko makauyon nila kung naapil na si Emily. Mauna Estela. Kay nga nung misugot man sa Emily nga anak matuog sa ila ka ng rapi, way. Susihon taon nagmaayo ng hitabuan. Patreng! Panirhin ang sliding door sa teres. Musod ang uwan. Sirado na tiya, uy. Ganina rang gisirhan ang sliding door. Kusog kayo ang bunok sa uwan, tiya. Ugwa ko din si Michael. Wala ko makatugin ni kalakiha. Buntag na hapit. Pahuay na lang hinuod, tiya. Ako dalay paabot. Kinsa magkay makatug ni iyang gibuhat. Sige na lang, Estela. Naanad ko nga tagtugay matuog. Ikaw nagkinahanglan kag pahuway mo, pahuway na. Otro kong dili magkatuog, tiya. Tingbo na lang nako ug ni ana siya. Basa ang ako gisulog. Ano na basa man eh? Gisabligan ko nilang tubig. Gisabligan ko sa bata ganina kay gisungog na ko. Maudi ay. Niya pa na ka din yan, Tudron. Atong sangalaw pa man ka din no? May buntag noy. May buntag sa. Anong niya pa man ka din Wakay ka po yan? Naoy. Di pa lang ko gustong mo pauli. Anhilangon ako din hinoy. Basa man nagisul ni mo do. Pagilis na. Pauli una, mag-ilis. May bay, makakapaulihan. Nga no ba dinihim sa ka magpalabay kagabion? Tunog kay din Gusto ko din uwi samok. Nag-away tingay mag-misis ni mo no? Pagkakon siya. Kilimdan ko niya. Balik raw niya ko noy. Ay, masabot kayo. Sayang kaugalingon. Yan tinubagan ako. Lamig siguro, may gamit ito. Ginadilin drogas. Pagkaluoy sa pamilya. Naramang tagpamarubuta. Pagkanogot. Sa'yo dahil nga milakaw si Mama. Nagsulti tong daan ako. May nuoy na. Kay magsusi ko og nauli pa sa ila si Michael. Makalugar ko pakigsulti sa iyang lola o sa iyang mama. Una ko moato sa eskwelahan. Moato ko sa ila. Mayong buntag, Lola. Oy, ikaw di ay Emily. Ani amang ka. Ay, dali, sod.
Salamat la. Oh, dali, dali. Lola, ni Aba siya? Nauli na? Ay, wag yun. Tangkod na gitong tulog ka adlaw. Og nagsabot mi si Estela nga ipahibaw na ni sa mga pulis. Kung mo na ain ka siya lano. Na, mao ginay pangutan na nga di may makatubag, Emily. Og may labot mong inahan og anak sa pagkawaron sa akong apo. Oh, Lola, Tungod sa imong pagpamakak ni Michael, sa imong paglimod niya nga dito day sa inyo kanang Rafi sa monte, ug dito pagidae matog. Ay, usa ba nang hitabuang nga natog man sa si Rafi sa inyo? naipaw na si Michael sa hinungdan la. Gidapit sa ni Mama, kay birthday ni Mama. Og suod magod ka na sila si Rafi. Maong gidapit niya siyang birthday. Og si Rafi mo'y nagustuhan ni mama mo alang nimo, dili ba, Emily? Dili makabuot si Mama sa kumbation, Lola. Dili siya makahimo pagbuwag na mo ni Michael. Mismo si Michael nahibaw, na mahal na mo ang usag-usal la. Naambot lang, Emily. Hangto dili pa mauli ang akong apo, dili kit mawang akong kahihupos nimo. Nasulti lang po unta kas tinuod ni Michael. Masamot ang iyang kasuko, Lola. Pasaylo ako, Lola. Pero mutabang ko pagpangita ni Michael. May mga dapit nga ato may manuri usahay. Mamasin ko dito. Mutabang kong pangita niya, Lola. Diin ka. Gihuwat na gyud ka din eh. Og nahibawaan ko na lang. Ngawa di ay ka mutungha sa buntag. Diin ka! Mani ata sa eskwelahan. Hinaya ng imong tingog. Kitanaw tas mga tao. Ha? Nagduna na ba ko si Muglihok ha? Emily, may sobra ka na. Nag-abusar ka na. Hala, tala sa bahay. Puslan man nga wa ka mo eskwela sa buntag. Sa bahay kita maghusay. Tala, mamauli ta. Ma, ikaw unay pauli. Misaad ko nilang Lola Jovita nga mutabang ko pagpangita ni Michael. Unsa? O nga no? Unsay labot ni mo mutabang ka magpangita? Kay hain man di ay ka na si Michael. Tulo na kaadlaw nga missing siya, Ma. Ug ako gibasal nila kay namaka kong Michael. Naiupo si Michael diyang naibaw nga dito sa ata si Rafi. Ug dito pagid makatog atong gabi una sa imong birthday. Unsa? O nga nung ikaw may basulon? Ha? O ang ipasabot nimo nga nangabubuho siya? Nangabubuho siya ang Rafi? Aw, angay lang sab. Mapauli na lang. Mutabang kong pangita ni Michael. Ayaw paghilas-hilas di ha, Emily. Mura ka ba yung asawa na gyud no? Ha? Pauli. Tana, manguli ta. Mauipong ni Emily nga atoon niya ang mga dapit kapag asuruyan nila ni Michael. Basin kunugtuwa si Michael. Mikuyog kong tatan niya, tiya. Aron daghan ta magita niya. Wala ko makahuna-huna. Diyang may pasalig siya. Aw, bastante na ko. Basig makita niya dito ang imong anak. Tiya, simba ko kung sa mahitabo niya. Simba ko og gipariglahan ba? Og nadisgrasya siya. Ikabatay ko yun ang gagool, tiya. Estela, Karon pa ko bubating ingon ni sa akong anak, tiya. Gibasulan ko kayong nabuhat ko niya kaniadto. Ambot nga nung ingon na lang ni Anto, gibati ko kasilang niya. Kalakot. di lang na to iskutan pa ang miagi, Estela. Milabay na tong tanan. Ang karon mo ay atong unahon-naon. O paabuton ta ang balita bahin sa lakaw ni Emily. Puyo ha? Way lakaw. Kahilas na ba yan ni mo no, Emily? Nagpakabala man gyud ka og hain tong burong kaayo nga boyfriend nimo? Ayaw pagpakahiro. Mutabang kag pangita og hain siya. Why siguro kung nakigtaban tuglain. Kanang klasihan ni Michael, maoy pagaingnon nga pahilom-hilom lang, pabitin-bitin, daghan na siya gitukob. Mao nang klasiha si Michael. Hoy! Emily! Emily, paminawa ko! Huh. Bahala ka.
Basta kay dili ka makalakaw hangtod ugma. Wa may klase. Pues, anira ko sa bahay og dili sad ko mo lakaw. Total, wa pa man sad ko stocks nga may maabot sa ilang Mrs. Soriano. Huh, timing. Anhira ko sa bahay. Ay, kadugay bang gitubag. Kinsa ba nang gitawgan mo? Ay, o nagsapa, tiya. Niring na. O sa man presente bas pulis ang gikontak nimo? Dili, tiya, uy. Ang ilang Eduardo sa Monte. Oh, nganong nanawag ka? Makigsulti ko sa iyang anak na si Rafi sa Monte, tiya. Unsa? O unsa may pakiksultihan mo? Ayaw gud unang og sa muka, tiya. Pasagdi lang una ko. Makigsulti ko kang Rafi. Mangutana ko niya og tinuod ba nga wa sila'y relasyon ni Emily. O, unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!